Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Helicopter sa Philippine Air Force nga padulong sa humanitarian assistance and disaster response nahagsa. Laom nga tubig baha na sinati sa daghang residente sa Visayas ug Mindanao tungod sa bagyong Tino. Sa detalye sa ato mga balita, nahagsa og nasunog ang usa ka Super Huey aircraft sa Philippine Air Force sa Loreto, Agusan del Sur, Martes sa buntag, Nobyembre 4, 2025. Padulong sa usa ka humanitarian assistance and disaster response kung HADR mission alang sa mga apektado sa bagyong Tino sa Caraga region dihang nahitabo ang trahedya. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Human sa pagkahagsa sa helicopter, makita dayon sa kawanangan ang laing chopper nga nakuha og video nila Jason Dumalang Gavilan ug Delmar J.R. Batusan II. Gikumpirma sa Eastern Mindanao Command nga usa ka Super Huey aircraft ang nahagsa sa bukid nga bahin sa Barangay Sahod, Loreto, Agusan del Sur, Martes sa buntag, Nobyembre 4, 2025. Dihang gisusi sa mga residente ang lugar, nagkatibulaag ang ubang parte sa chopper. Doon na say nagpasad nga mga gamit. Dili pa makumpirma kung pila ang sakay sa chopper ug nasunog kini og maayo. Sumala sa Eastern Mindanao Command, padulong sa Tactical Operations Group kung TOG-10 ang helicopter sa Butuan City alang sa Humanitarian Assistance and Disaster Response kung HADR missions sa Area of Responsibility sa TOG-10 para sa himuon nga relief operations sa mga apektado sa bagyong Tino. Nakig-alayon ang Eastern Mindanao Command sa emergency response teams nga naa sa lugar. Nagapila ang ISMINCOM sa pagsabot, pag-ampo og operasyon gikan sa publiko, hilabi na nga padayon nilang ipangita ang crew sa chopper. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Grabing baha ang nasinati sa daghang residente sa mga lugar sa Visayas ug pipila ka mga dapit sa Mindanao hatod sa bagyong Tino. Halos mutupong na sa balay ang tubig baha. Sa atop na sab, mitungtong ang ubang residente. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nabati sa daghang lugar sa Visayas ug Mindanao ang epekto sa bagyong Tino. Kasi makapunta ko emergency, pwede pa apatabang ni Dapita Villa Azalea Kutkot Liluan, please. Sa Villa Azalea Kutkot, Liluan, Cebu, halos tupog na sa first floor sa Dos Andanas nga balay ang kalawom sa tubig baha nga resulta sa kusog nga ulan. Inguni ni sab ang nasinati sa mga residente sa Villa Lara Subdivision, Liluan, Cebu gihapon. Makita sa video nga nangatkat na sa atop sa ilang balay ang mga tao ug nangay og tabang aron ma-rescue tungod sa nagkalawom nga baha sa lugar. Sa Silagos, Southern Leyte, daghang balay ang naguba human may kuso-kuso ang kusog nga hangin ug ulan sukad Lunes sa gabi nga hatod sa bagyong Tino. Hasta mga punuan sa kahoy nangatumba og nagpasad sa kalsada. Nagpahigayon na og clearing operations ang mga sundalo sa tabang sa lokal nga gobyerno, mga barangay ug volunteers Martes sa buntag. Sa Villa del Rio, Bakayan, Cebu City, gipakita sa mga residente ang diwa sa bayanihan human may perwisyo ang grabing baha sa lugar nga resulta sa ulan hatod sa bagyo. Nagtinabangay ang mga residente o mga personay sa Bureau of Fire Protection aron ma-rescue ang mga stranded. Makita sa Hulagway nga daghang sakyanan ang nadanyos human ibanlas ang lawom nga tubig baha sa lugar. Sa Talisay City, Cebu, daghang balay ang gibaha human maglandfall ang bagyong Tino sa probinsya. Makita sa video nga halos mitupong na sa atop sa kabalayan ang tubig. Nagpatong na sa atop ang ubang residente. Nanawag na og rescue ang stranded nga mga residente. Inguni ni sabang sitwasyon sa Hubay, Liluan, Cebu, Martes sa buntag. Sa Mandawi City, Cebu, lawom og kusog nga banda sa tubig baha ang milunop sa UN Avenue. Nabati sab sa mga residente sa Santo Niño, Butuan City ang epekto sa bagyong Tino. Gibaha sab ang lugar tungod sa siging ulan. Padayon ang rescue operation ngadto sa mga residente nga naapektuhan sa baha sa Butuan City. Sa Dinagat Islands, 14 ka pamilya lakip na ang 3 ka bulan nga bata ang nanago ilawom sa kanal aron makalingkawas sa pagkuso-kuso sa kusog nga bagyong Tino. Luwas hinuod sila. Og sa Surigao City, kusog nga hangin ug ulan
ang nabati sa mga residente. Natumba pa sa kalsada ang punuan sa kahoy Lunes sa gabi. Daghang residente ang ipabakwit. Giasikaso dayon sila sa City Social Welfare and Development Office. Gihatagan sab sila og pasiunang hinabang. Nagpahigayon na sab og clearing operations ang mga disaster responders, CDRRMO ug mga enforcer sa Surigao City Martes sa buntag. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Mi aksyon dayon ang lokal nga gobyerno sa Surigao City human sa pagkusukuso sa bagyong Tino sa lugar. Gihaturan og family food box sa mga residente nga apektado sa bagyong Tino Martes, Nobyembre 4. Gisusi ni Mayor Paul Dumlao kauban ang CSWDO ang pagkarga sa ipadala nga mga hinabang aron masiguro nga madawat tanan ang ipanghatag nga tabang gikan sa gobyerno. Madawat sa mga bakwit ang matag family food packs base sa datos sa ilang tagsa-tagsa ka mga barangay. Gisiguro sa lokal nga panggamhanan sa Cagayan de Oro City nga andam sila sa bisan unsang kalamidad. Luyusan na sinating ulan nga hatod sa bagyong Tino, padayon ang ilang hugot nga monitoring sa sitwasyon ug ang disaster preparedness. Personal nga gisusi ni Mayor Clarix Uy ang Emergency Operations Center. Gimanduan na ni Uy ang City Disaster Risk Reduction and Management Department nga bantayan ang contingency measures aron matubag ang mga emergency gikan sa posibleng pagbaha sa syudad. Gi-activate na ang Barangay Disaster Risk Reduction and Management Councils alang sa standby alert samtang anaa sa sulod sa area of responsibility ang bagyong Tino. Klase-klase mga barko ang temporaryong nakaangkorahe sa Dapitan Bay. Buot nilang mangita og mas luwas nga lugar aron makalikay ni bagyong Tino. Ani ang report ni Dina Diestro. Sunod-sunod nga niabot ang mga barko aron motago sa bagyong Tino. Taguanan kaniadto pa ang Dapitan Bay sa mga barko sa kada dunay bagyo umaot nga panahon nga moabot sa nasud sang cove shape ang forma niini. Karon sa bagyong Tino, anaa sa 84 ka mga barko ang temporaryo nakaangkorahe karon sa Dapitan Bay. Sumala ni Lieutenant Junior Grade Sunny Philip Habal, Commander sa Coast Guard Station sa Zamboanga del Norte, gikan sa Iloilo. Cebu ug Dumaguete City ang mga niabot nga barko diin lima niini ang tugboat, 28 ang Roro vessel, 44 ka mga cargo vessel, 2 ka LCT, 2 ka tanker, 1 ka dredger, 1 ka bulker carrier ug 1 ka navy vessel. Dunay 1 ka Roro vessel nga nakadunggo sa Dapitan Port, mintras laing upat pa ka navy vessel ug barkong iya sa Philippine Coast Guard ang nakadunggo sab sa pantalan sa Tagilon. 45 sab ka mga truck ang na-stranded tungod sa kanseladong biyahe base sa tala sa Port of Dapitan operations. Wala nay nakataas nga storm signal warning sa Mindanao. Apan magpabilin paghihapon ang mga barko sa Dapitan Bay, sanglit nagpabilin paghihapong kanselado ang biyahe. Dina Diestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe. At tangi! Mga miyembro sa PWD sa General Santos City nakadawat og assistive devices. Kasaligan, durable ug barato pa nga imported heavy equipment, construction materials ang imong gikinahanglan. Bisitaha ang Genie Import and Export Trading nga nahimutang sa Diversion Road ning syudad sa Davao. Duna usab sila'y showroom sa Barangay Lasang. Aduna usab sila'y branches sa Manila, Cebu, Cagayan de Oro ug General Santos City. Unsa pay imong gihulat, Genie na! Hinumdumi, una kita mo pahawa sa atong panimalay, siguraduha nga natanggal na nimo gikan sa imong outlet ang blower, mobile phones, electric fan o uban pang gamit nga imong gisaksak. Siguraduha nga imong gipalo ang suga kadahuman nimo og gamit. Kinahanglang magpabiling safety og luwas ang atong panimalay. Kining tipid safety tips hatod kanato sa Davao Light and Power Company, usa ka kumpanya ubos sa Aboitiz Power Corporation. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Dakong kantidad sa gituuhang shabu ang nasakmit sa Joint Drug Buy-Bust Operation sa Cagayan de Oro City. Duha ka nagapayuhot og illegal nga droga ang nadakpan atol sa operasyon. Anyang report ni Eugene Hinutan.
Arestado sa mga operatiba sa Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 10 o Police Regional Office 10 ang duha ka suspect ato sa bypass operation sa NHA Kauswagan, Cagayan de Oro City, Martes sa buntag, Nobyembre 4. Subay sa report, pasado alas 10 sa buntag diyang gilusad sa operatiba gikan sa PDEA Misamis Occidental ug Misamis Oriental Provincial Offices kauban ng City Intelligence Unit ug Police Station 4 sa Cagayan de Oro City Police Office ug Regional Police Drug Enforcement Unit 10 ang operasyon. Gila ang mga dinakpan nga sila alias RL, 19 anyos, residente sa Barangay Kauswagan ug alias GM, 36 anyos, residente sa Barangay Tablon, Cagayan de Oro City. Nakuha gikan sa posisyon sa mga suspect ang usa ka cling wrap transparent plastic sachet nga adunay gituang shabu valor 1.3 million pesos ug unom kadagko nga heat sealed black bags nga adunay sulod sa gidudahang shabu nga mitimbang tanan ug 17 kilograms nga adunay standard drug price nga 115.6 million pesos. Nakarecover sab ang mga otoridad og duha ka 1,000 pesos nga kwarta, budel money, brown duffel bag ug duha ka cellphone. Nalapas sa mga suspect ang Section 5 ug 11 sa Article 2 sa Republic Act 9165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nangapriso na ang mga suspect. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Nagbunga na ang paningkamot o gugi sa mga benepisyaryo sa Project Lawa at Binhi sa Department of Social Welfare and Development kay na-harvest na nila ang gipasanay nga tilapia sa ilang fish pond sa Santa Maria, Davao Occidental. Gilaumang mapalambo pa sa mga benepisyaryo ang proyekto aron maabagan ang kita sa ilang pamilya. Anyang report ni Peng Alinio. Malampuso na pahigayon sa DSWD Region 11 ang unang tilapia harvesting activity sa barangay Kinilidan, Santa Maria, Davao Occidental. Dili pa lamang dugay nga ubos sa proyekto Lawa at Binhi sa ahensya. Nagkahiusa ang DSWD Municipal Agriculture Office ug Municipal Social Welfare and Development Office kun MSWDO aron masuportahan ang local farmers ug mga miyembro sa komunidad. Tumong sa inisyatibo ang malig-on ang livelihood programs ug ma-promote ang food security pinaagi sa inganyo sa sustainable farming practices sulod sa komunidad. Ang pag-harvest misimbolo sa pagpaningkamot, kooperasyon o dedikasyon sa matag usa aron magmalampuson ang proyekto. Pinaagi sa Project Lawa at Binhi, mahatagan ang mga komunidad o oportunidad aron mapalambo ang ilang estado sa kinabuhi, ma-promote ang self-reliance ug makamugna og mas maayong kaugmaon alang sa ilang mga pamilya. Nagpakita sab kini sa diwa sa panaghiusa o paglaom nga madayon ni Usbaw sa Barangay Kinilidad, Santa Maria sa probinsya. Peng Alinio, Newsline Philippines. Stay safe. Seryoso ang probinsyal nga gobyerno sa Cotabato sa pag-ila sa nahimong kontribusyon sa organic farming sa probinsya, ilabi na sa mga organic practitioners, producers ug advocates sa implementasyon sa organic agriculture program sa probinsya. Atol sa 3rd Provincial Organic Agriculture Congress nga gipahigayon sa The Basket Provincial Capital Compound amas Kidapawan City, gipasalig ni Governor Emilio Lala Talinio Mendoza ang suporta ngadto sa mga organic farmers aron matubag sab ang panginahanglanon sa mga tao. Gipahibalo sab sa gobernadora ang istriktong pagbantay sa agricultural quarantine facilities aron mahatagan og proteksyon ang mga mag-uuma gikan sa sakit nga mahatod ngadto sa mga tanom o kahayupan. Gisiguro sab niini ang pag-ayo sa mga guba nga farm to market road aron paspas ang transportasyon. Nakadawat og assistive devices ang mga persons with disability kon PWD sa General Santos City nga gihatag sa lokal nga gobyerno. Napulo ka wheelchairs, napulo ka canes kon sungkod ug napulo ka crutches ang distribute pinaagi sa City Mayor's Office, Persons with Disability Affairs Office. Isip bunga sa malampuson nga 3rd Jensen Fun Run for Lupus Warriors nitong Agosto 17, 2025. Isip kabahin sa padayon nga programa sa syudad nga naninguhang mapakusgan ang suporta o serbisyong pang-amuma alang sa mga PWD sa Jensen.
Ato naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Anas duga mga balita, bisitaha ang website nga www.newslinephilippines. Sa Facebook page, Instagram Newsline Philippines, ug sa Twitter Newsline Philippines. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tag sa mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na inyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Masundan sa ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!